Isa ka. Dali naman yung presyo. Wala na din yung ini. Satu. Arip. Ini. Oper. Lutas. Sa alban. Ah. Ang dami ni. Ha? Bilhin mo na siya. Dami ni, ha? Ha? Sama, sopol ka? Sopol ka? Bila mo kabok ka? Bila mo kabok? Ha? Bila mo kabok? Tagaasa ka. Satu, arip, tin, upir. Satu. Tagaasa ka. Saya kasih. Tagaasa ka. Lilipas ka. Tagaasa ka. Satu, arip, oke, otak, saan ba? Tayo ka diyan, ha? Mamatay ka diyan. Satu, arip, oke, otak, saan ba? Isa ka. Doon sa ninyo. Satu, arip, ini, opera, otak, saan ba? Doon sa ninyo. Nadangin ka na, ha? Hindi ka masalit ko? At-check ka na. Kapasalit? Grabe na perisyon ninyo. Sige, pamutan ninyo. Sige, pamutan ninyo. Grabe, puro. Ang tama ni Mati, tagaasa ka. Ano naman kasi ang lawas? Karamdam ka. Tagaasa ka. Satu, aripo, tin, opera, rutas, salvan. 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 Sa isalani. Di ka mo istorya? Istorya. Sa isalani. Sa isala. Ha? Sa isala. Ayaw ko halag kilaki. Sa isala. Yung sa maninin niyo. Ha? Sulti ko. Ano magkasabot mi? Sulti mi! Satu, aripo, tini, opera, rutas, salvat. Satu, aripo, tini, opera, rutas, salvat. Usay sala. Unsay sala. Ha? Usay sala ni. Patyuta ka. Usay sala. O yung ano yung mangiga mong amungan? Ha? Usay yung mangiga mong amungan? Ha? Tugani mi. Aron pa sa iyo ka. Sa Diyos Amahan. Ha? Naalam mo ikaw ang gamay, ha? Sige. Ha? Saman. Oh. Usay sala ni. Oh. Usay sala. Naglagot ka? Ha? Naglagot ka? Ha? Saman sala. Sige. Ulungan ta ka.
Ano nga imo manigya mo amungan? Ha? Unsa lagi? Ha? Sulti ko. Unsa ba nga ano imo manigya pa among amungan? Ha? Unsa man ni? Tator, aripo, tinit, opera, rutas salban. Ha? Ano imo manigya among amungan? Ha? Ha? Ikaw sa man mo? Silingan? Ha? Silingan mo? Ha? Silingan. Kasi may nagtrabaho ni. Kasi nagtrabaho ni. Kasi nagtrabaho. Ha? Ha? Kasi nagtrabaho. Kasi nagtrabaho. Kasi nagtrabaho. Ha? Sige. Ha? Ito ko undangan. Kasi nagtrabaho ni. Kasi nagtrabaho. Ha? Kasi nagtrabaho. Kasi nagtrabaho. Ha? Silingan. Oh. Taga-asa man niya silingan. Taga-asa nga silingan. Taga-asa silingan. Taga-asa silingan. Asa nga ba layo? Dek ka nga butugan. Masakitan ka dyan mo. Kung ito niya mamatay ka diya. Ha? Taga-asang silingan. Ha? Upon? Taga-asa! Asa! Tarunga mo, tarunga ko! Asa nga layo? Asa nga layo? Gibayran ni mo? Gibayran ni mo? O saan yung pamutangan eh? O sige pamutang! Hala! Hay! Kinsa kami ng butang! Sunod! Kinsa na! Tagasa ka! Tagasa ka! Sunod! Satur, aripo, tinit, opera, rutas, salbami. Satur, aripo, tinit, opera, rutas, salbami. Sunod! Kailangan kayo ng trabaho. Sunod! Kisa ka! Tagaasa ka! Tagaasa ka! Tagaasa ka! Ha? Tagaasa ka! Tagaasa ka! Mindanao? Ha? Mindanao? Tantangan eh! Tantangan eh! Kisulan ka! Pinagbayad! Pinagbayad! Ambot! Pinagbayad! Babae ka lalaki! Babae ka lalaki! Pinainad ni mo! Pinainad! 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 Sator! Aripo! Tinit! Opera! Rutas! Saan pa? Pinainad! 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 Say matured! Di ko gusto ng matured!